Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa kasaysayan sa Thailand, ang kamatayon ni Queen Sunanda Kumariratana dugay na nga nahitabo apan nag-viral nining mga pipila ka mga adlaw. Siya namatay niadtong 1880 sa diha nga ang iyang sakayan natumba samtang padung sa Royal Summer Palace. Kasagaran nga viral nga istorya nag-ingon nga wala gyoy nitabang niya kay atong panahon na bawal daw mugunit o hilabtan ang rayna kay ang muhimo niini silutan sa kamatayon ang musulay. Sa laktod nga pagkasulti, walay nitabang niya kay sigon pa kung mugunit ka og usa ka royalty silutan ka kamatayon. Apan sumala sa mga tala sa panahon mismo sa hari, adunay mga boatman nga nitabang pagluwas kaniya. Ang iyang anak o ang wala pa na tao nga bata nakalas usab sa trahedya. Busa ang narrative nga wala gyud niluwas o wala sa gitabangan tungod sa kahadlok sa mga tao nga masilutan sa balaod, usa ka dakong fake news. Ang tinuod nga istorya nagpakita nga dunay intay naningkamot sa pagluwas apan wala lang gyud nagmalampuson. Ang iyang kamatayon nahimong simbolo sa kasubo sa nasod ug nakapadasig sa pipila ka mga kausaban sa ilang royal protocol. Ang kasaysayan usahay komplikado kaysa sa mga paspas nga balita nga atong mabasa. Ug kini nagtudlo kanato nga kinahanglan gyud ang kamatuoran ug lawom nga pagsabot sa dili pa ta musga. Gikan ini nga asoy mosulod kita sa ebanghelyo karong adlaw sumala kang San Marcos. Din si Jesus nagtudlo nga wala siya mianhi aron wagtangon ang balaod kundili aron matuman kini sa hingpit. Gipakita niya nga ang pagsunod sa Dios dili lang panlabas nga pagtuman sa sugo kundili pagbag-o sa kasing-kasing o pagkinabuhi sa kamatuoran. Unsa may makutlo nato karong Domingo ha? Unang punto, ang pagsunod sa balaod sa Dios kinahanglan magsugod sa sulod sa kasing-kasing. Niingon si Jesus, I have come not to abolish but to fulfill. Matthew 5:17. Mianhi ako dili aron wagtangon ang balaod kun dili aron kini matuman. Gipakita ni Jesus nga ang balaod dili lang listahan sa mga rules and regulations, apan dalan sa gugma o hustisya. Dili igo nga dili ta mo patay. Kinahanglan usab nga walay kasuko o wala tay pagdumot sa kasing-kasing. Dinhi makita nga ang sala magsugod gyud ay sa sulod sa tao. Ang pagpasaylo o pagpahiuli sa relasyon mas importante kaysa external nga relihiyosong buhat. Ang ebanghelyo nag-awhag nga ayuhon una ang relasyon sa isig katao sa dili pa ta muhalad sa altar. Ang pagtuman sa balaod nagpasabot sa integridad sa kasing-kasing. Mao nga ang atong moral nga desisyon kinahanglan magikan sa gugma ug dili sa kahadlok sa silot. Busa ang tinuod yun nga pagka matinud-anon dili lang yun kutob sa diha sa unsay makita nato sa atong panggawas nga buhat. Ang Dios nagtan-aw sa kasing-kasing o sa tinuod nga intensyon. Ang pagsunod sa balaod sa Dios kinahanglan magsugod sa sulod sa kasing-kasing. Ikaduhang punto, ang tinuod nga Kristiyanos magkinabuhi sa kamatuoran. Ningon si Jesus, let what you say be simply yes or no. Matthew 5:37. Ang imong oo, himuag oo. Og ang imong dili, himua og dili. Ipasabot ni Jesus nga dili kinahanglan daghang panumpa kung ang tao matinud-anon. Ang integridad usa ka timaan sa pagkahamtong sa pagtuo. Ang atong mga saad og pulong kinahanglan kasaligan sa uban. Ang iyang pagtulunan sa paglikay sa sala, dili lamang sa buhat
kundili bisan sa hunahuna. Kini nagpasabot nga ang pagtuo dili lang external nga moralidad kundili internal nga discipline usab. Ang pag-amping o kanunay nga pagsusi sa atong hunahuna ug motibo mao ang unang lakang sa pagkabalaan. Matud pa sa Salmo, "Create in me a clean heart, O God." Psalm 51:10. "Hatagi ako og putli nga kasing-kasing, O Diyos." Ang regular nga pag-ampo, pagpangumpisal, makatabang sa pagpalig-on sa atong integridad. Busa kita gitawag o giawhag sa kinabuhi nga walay duplikara. Ang Kristiyanos kinahanglan kasaligan, klaro ang baruganan o matinud-anon sa kamatuuran, bisan pa lisod. Ang kinabuhi nga adunay integridad mao ang tinuod nga pagsunod sa balaod ni Kristo. Ang tinuod nga Kristiyanos magkinabuhi sa kamatuuran. Story time. Alang namong mga pari nga mga SVD, ilado kayo si Father Theodore Butenbrook, SVD. Isip maoy nagtukod sa among seminaryo sa Quezon City, ang Christ the King Mission Seminary. Apan luyo sa iyang imahe isip founder sa among seminaryo, makapadasig pod ang iyang daghang buhat. Atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang Christ the King Mission Seminary, giokupar ni siya sa mga puwersa sa hapon nga epektibo kaayo nga nakapahunong sa tanang mga operasyon. Atol sa maong panahon, si Father Theodore Butenbrook, SVD, migamit sa iyang German nga nationality aron makasulod sa daghang mga prison camps. Sama sa Camp O'Donnell sa Tarlac, Kapas Tarlac, ang Camp Pangatian sa Cabanatuan, Nueva Ecija, ang Carcel e Presidio Correctional sa Pantalan sa Dapit sa Manila ug ang New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Gigamit niya ang mao nga privilege dili alang sa iyang kaugalingon apan aron magdala og tambal og mga tabang sa mga American o Filipino troops. Iyang gipakita nga ang tinuod nga balaod sa Dios mao ang gugma og kaluoy. Wala niya giuna ang politika, kundili ang dignidad sa tao. Daghang mga bilanggo ang natabangan pinaagi sa iyang kaisog sa pag-alagad. Sa sayong bahin niadtong 1944, gidakop si Father Theodore Butenbrook sa mga sundalong Hapon, gikulata o gibilanggo sulod sa pipila ka bulan sa Fort Santiago sa Manila tungod sa paghatag og tabang sa mga binilanggo sa gubat. Ug sa dihang siya nakagawa sa prisuhan, si Father Theodore Butenbrook mibalik sa Christ the King Mission Seminary o mipadayon sa pagpangalagad sa iyang mga katungdanan sa pagkapari. Apan niadtong November 14, 1944, si Father Theodore Butenbrook gidakop pag-usab sa Japanese Army, gitorture o gipatay. Ang iyang lubnganan wala nahibaw-an hangtod karong adlaw. Mga igsoon, mga anak sa Dios, hinaot nga ang atong yes to the Lord mahimong tinuod yun nga pagsanong sa iyang mga sugo. Walay paling-paling, wala sa palong-palong. Ang kalibutan nanginahanglan karon sa mga tao nga adunay integridad o gugma. Likaya nato ang kasuko, ang pagdumot, ug bakak nga makaguba sa relasyon sa uban. Paningkamutan sad nato nga kasaligan ang atong mga pulong ug matinud-anon ang atong kinabuhi. Makahimo pud unta ta nga ang atong pagka-Diosnon dili lang sa panggawas nga porma. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.